legit gani na storya well. Ato may kanilang nilakim. Hapon naman to ba mga 6 na siguro. No. Okay, kuan man to ting panguli then ikuha din nila sa balay. Paingon na to sa TTI. Kuan ganto na marag taligsik ko. Ning pasaka bitaw nila sa kani magtulay. Oh. Ano ko ba ito? Ihingo sa kuan bigas dalan. Kaya lang na may kuan ba? Legit gid jo ba yung promise lagi na kilatan mo karon Sa lugar. kuan ba kanang kami to kanang bulang nga kuan kalayo ang ikuan sa oh. kiling sa lang kibuya to ba yun. Tanaw sa batanaw ga ana ko sa batanaw tulo dito. Paglabay na matong sagbot ba nga waloy. Aman. Wala naman na. Abi no ganang kuan to kanang kahoy nga gibutangan og kanang murag kalayo. Ano ginag ayo ba wala may kuan ba. Kanana pa ikwato sa mong mata ganiyo. Abi ka daot lagi na. Diha pud to dapit sambay ya, tindog yung balibor sa mo. Diha presta experience diha dapit na. Pinunan gyapon sam. Ngala ko ba, binong na nagdaob ra ba. Ang kalayo bitaw kay race ba, giputang sa lamisa ang kwan. Ngala pa ko ba. Ilang hinaling ba, kwan yung lingin mo yung gayo. Yung mo yung lamisa. Oli aso ba grabe ka daot kay ano lingin kasi. Oh, Turn niya ingana ba, yati. Kulang kulo sa kuha. Wala ka sa sulod din ngilo sa kan. Lain kalayo ba kay kanang sa salida bitaw kanang gano. Kalayo ra gid sa mga pure bitaw. Layo ra gid sa mga pure ba.